Happy birthday, Ma'am C. Hi! Among gisoroy diri sa Dahilayan. Here. Alpine Village, Dahilayan. Nag-reply ko sa naman great. Guys, grabe ka pags diri bay. Good morning! We're going to Dahilayan because birthday ni Ma'am C karon. How old are you, Ma'am C? 65. Ikaw ba si Tatay Dory? Si Mami, si Ate, Si Kuya, si Gaben. Gaben, say hi. Hi! Si Cassie. Si Ate Naipi. Hi. Tobil sa mi Tobil. Right. Tanaw sa dia ka ng pagka. Labi, look. Ilo kita. Badudot. Look, oh. Where you go, Labi? To Dahilayan? Laga? Ha? Tobil sa mi guys and proceed na yan mi dito. Hello! Nanami dire sa Campilit. Yes. Relax sa kay murag ang mga Awa dyan magsabak. Gisabak ko na pa. nami dire sa Campilit. Yes, sa playground. Pwede yung tadirite oh. Dire oh, dire oh. Ano mangyana? Ah, mangihi. Lunch time sa midiri guys. Lunch time. O kato na lang ang banig me. Kapwede ra. Banig na lang. Bangko ko. Balag magbangko sila, banig lang. Ano to lamisa. Ya, ibukha dia oh. Mga bangko. Ani? O na dito, ato naman tay banig. Uy, si Gaben. Labi. Dire oh, mangyaka. Ah. Presko kayo, wala may ano katong bunga sa mahogani, sakit na wala mahulog. Ay, bunga sa mo gani. Bantay sa labi sa te. Sabi dagan-daganan ni mo David. Come to, ate oy, nay kay nay car. Ano kay nay car? Go ate ka. Maglan sa midiri guys kay gutom na, alas 12 na kapin bago mi mo proceed sa kanang Dahilayan. So by the way, di ada mi niagi sa diri sa Libuna sa Kinawi. So obserbahan na mo although wala si traffic pero kuan siya kanang mas layo. So basit pag uli na mo diri na mi mo agi sa puerto. Right? So lunch time sa mi this time kay gutom na then siyempre proceed na mi unya. Alright. Wala mo nagkuhan tubig, baso? Kenapa kau nunda? Kenapa? Kurang sentris. Hello.
Happy birthday, Ma'am C. Hi! Hi, happy birthday. Yay! Hello, ngasa. Grabe, tsurigan niya. Init. Don't go there kay makpanting. Yeah. Here, oh. Chicken lang? What do you want? Yung nag-ihianan. Ako na. Okay. Isang kaon. Lalaki na, sir. Oh, laki nga. Wala ba? Ilad ka kay taas buhok. Grabe yun. Tinan mo na. Galaw may kuha na ang bahay niya. Diba, mas ka magturiyo daw ngayon baligyan mo. Balto, ito muna. Last birthday. March 30. Pwede ba ito? Baka mabawat. Kaon ka nay. Ah, sige kaon ka ha. Magpa. Oh, lab, kinakuha na lab. Grabe yung ito siya ko. Kuha tayo kanday. May ikan doon tayo kanang wala. Hari sa buwan. Aja ka nay ha, kay mahugay ka ron nay ha. Naon ang bugtagot kay. Pasko madro. New Year. New Year. Wala ba yan? Te, muna. Lamig din eh. Nga, yung tanay ko lang ito. Ah, Merry Christmas sa inyo. Si hi sa vlog. Hi. Ina rin. Hi. Hi. Kain na lang kung dagong pa kayo. Masahe ba yan? Kaon sa una. Ako, likod na mo. Uy! Kaan yun, wala magibitli. Ay, muli nila ikot eh. Ato ito, nawag yung magpuban ba? Nadaghan na kayo magpanon. Kaya nagbuan. Muna ha. Kaon mo ako te. Naw ka? Naw ka? May kwarta, kaon lang. Ay, ako nagapang kwarta eh. Palit na magkaon.
another wife. Ano naman? Ano dapat? There's more youth today. Wala na siya, ilan? Nasa mo sa mga lapo. There. Ate, Oh, naro ba sa vlog oh? Oh, nakapakaon si Ma'am si oh. birthday, Nay. Duha ka to as stranger. Happy birthday, Nay Isla. Salamat, Pagpura. Nay Isla. Salamat Mangkura. Tayo ulit. Pwede na yung chicken ako. Asa na yung chicken? Kuya, di ako nag-ikaw man nagbaon. Pag-uyan na, wala niya kaon kay napaugan daw. Kanina naman yung gilisan niya, upuan niya. Favorite. Ito, magsasama mo kayo. Hello guys. Ayo, lagi. Happy is here. Dilig yun. Katabang, apel yung gagaroon kay. Si Mamsi, birthday si kuan si Libran, si Mamsi, among gisoroy diri sa Dahilayan, kauban si Tatay Zoy. Tararas lang mami. So guys, we are here now and among i-discover diri ang sulod. Kung unsay naa diri kay first time pa pud nila makaanhi. Oh. Murag lang sa Bagyo no. Oh, gapag-spag sang area oh. Daplin gamay. Daghan kayo og kuan karon no kanang visitor karong adlaw kay gumikan kay kuan siya New Year na hapit. So here Alpine Village Dahilayan. Sulod mi diri guys. Na si Kuya, na si Naipe. Magbayad sa mi diri gintrans. Pila me? Rides mo na. Entrance. Ha? Ano na siya guys, ang entrance. Ang among financer. Amot, usay lang i-rides. Ha? Aman na na. Mine train. Kanang mine train sila. Entrance sa me. Bayad sa entrance me. All kiddies combo. Si Gabin, ipasakay na to diha. Katong train na lang gagawin mi oh. 150. Doon ang mountain. Kanang train ba kani oh? Kaning mini train mi. Yung mag-vlog mi. Ano ka na yung 150? Unlimited? Ah. Dapat eh. Ano si Labi? Labi. Yan ay nga balay tiya. Videoan na sad ko. Hindi lang ko dahil yung runs ba? Labi.
Mama. Kay pangbata. Nene. Kay. Kanang train me. Hindi mo sa kay Leha. Tanaw na mi. Ano may mga kuno? Ay, Tanaw na mi. Di ko sa kay. ako kung sakyan dana, okay ra ng train pero kanang mga ride, di na ko ana. Kabuto. Ringkot nila. Ringkot nila. Kanang bitay-bitay, Python rollers. Di ka, unsa mo ha? Kanang kuan si kuan. Kuya, mag-Python mo. Kanang maghaling ba kanang ikaduha ikan sa ibabaw. Taas man na ana. Pwede man mo ana mag Ha? Senior, ang tayo discount. Ay, discount, senyor. Ito mga bag sa... Wakaw. Ya. Paya ka. Ang baga kay na ID ni Lola ka. baga ko itong baga. Long, itong bag long kay kay di na ko long. Ah, Dadatanan lang ang bag. May tanan mo bag ko to. Labi. Ham. Hi. Hello. Hi. Kuan ko ay sa daan. Uy, Gavin, come. Ini tanaw sa Rodolph. Wala dito to. Nga. Mag-picture din ng gamot dire. Loy picture ka tong camera pin. Ay atong picture sa gamot. Hello guys. Oh, darami oh. Oh, nanami diri. Oh. Grabe ka wide mo. Nana si Gavin diri. Mana kita na sakyan ni Mamay. Mahal man na. Mahal man na siguro 1,000 mo na. Ha? 1,000 na sa kapina. Asa? Kato kung magbitay. Le! Asa mo kita doon? Ito ni Agi na. Picture sabi sa reindeer kay gusto siya Ha? Kanta rin dahil ta. Gusto siya ng patong. Papayagan nito. Mga duha. Sa mo nagaga. Sa mo picture mo nagayo. Picture na sa rinder. Wait! Wait! Pwede rin itong butong to siya, picturean? Dili. Ah, pwede siya? Balik na? Ah. Naman to. Pagunitan siyang mga. Me! Want to sakay lab? There, up the back. Tajot sa, wait sa. Eh, si Bay, ya. Yay! Ano kira balik sa mga? Ayo, Bian. Snap. Palit siya namin ta. Picture mo biya. Picture mo ni Dong. Picture mo ni Dong.
Up, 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 up. Here. Mommy is here. Oh. Ate here. Hala, they Ferris wheel lab. Oh, you want to ride that one, Labi? Nga, di gisa mi. Katulang ko ano, horse. Oh, let's go in the horse ta. Hi, Doyan. Wow, there's a seesaw. Love, there's a Doyan. Look at that. It's a ring there. There's a Doyan there. Oh, come. Here. Saba ka sa te. This is scary. Come. Up. Sit down. Come here. Sit down dyan. Here. Swing. Come here. Sit down, love. Reindeer daw siya. Come, render. Come. Whoa. Bantay ha, maigo. Bantay. Bantay ate. Dali sa. Pwede may timer. Kasi alisa ba? Love ka tayo. Kuya. Actually. Hey! Yup, yup, yup. Yup, yup, yup. Let's go in the playground. Do not run kay mabubu ka. 1, 2, 3, go. Do not run, mabubu. Ate is here there. Oh, slide ate. Oh. Here. Hold hands, daddy. Hold hands, daddy. Careful, careful, careful. Up. Ka ni Agi. Uy, dili man na headlock ya. You want to slide her, Labi? Di man eh. Sapnot man eh. Sige. Kuha yung buntiin. Mantay ka na tao. Later na kinahikan, baby. Dire la sa gamay tito. Give me your toy, Labi B. Hold your toys. What's 1? Careful. 2, 3. Careful. Hold hands. Hold hands. There, there. You're scared.
You scared? You scared? Too high, no? Too high, Labi. There, the small one. There's another small one. Oh, here, the plane, here. Oh, the small one. Here, climb there. Right, up. 1, 2, 3. Your head, what's your head? Alright, let's go. See, sit down. Sit down. Daddy, hold daddy. Okay, 1, 2, 3. Yay! Another one. Careful. What's your step? Careful, what's your step? Alright. Come on. Sit down first, sit down. Slide. Oh, you got it. Here. Hold hand. Oh, get it. Careful, ah. Careful, Lati. Do not rush. Wow, kapags na. Oh. Pagi. Afternoon. Dito balon na dito. Lagi ito. Let's go, Labi. Yeah. Hawa picture ta dito tanan o kanang murag atubang dito sa balay ba. Yeah. Kita tanan. Tate. Nag-reply ko sa nag great. Ba? Aw niya ron na. Tuloy.
Later, now we go there. Let's have a picture. Guys, grabe ka pags dire bay sa Dahilayan. Picture taking me now.